foreign divorce gi-recognize na sa Philippine courts. Unsa man ang foreign divorce? Sa unsang aspeto daw day, explicar daw na day para Okay. makatuhog at mga sukin ti paminaw. Nakadesisyon gyud ang Supreme Court or Korte Suprema sa Pilipinas nga ilahang i-recognize dong iri, no? Kini bang mga Filipinas especially na kanang or depende kung nakaminyo kag foreigner, laki ka nakapinyo kag foreigner. Unya dito sa nasod sa imuhang giminyuan gina-recognize dito ang divorce. Ilho na pod sa Pilipinas. Pag uli nila diri sa Pilipinas o panalitan mo apply sila diborsyo, gawas na sila. kuan sila magamit nila na. Yes. Kanang balao dito sa ilang gigikanan og ilaha diring i-apply, mo apply sila diborsyo sa atong local nga korte, i-recognize sa ato ang mga judges. Yes, sumala sa Supreme Court. Kuyawa ba? Mao ganina. Panawar ah. Kuyawa no. Diba? Sige. Nga naman, unsay gipanukaran sige namin daw, diri. day. Ngano unsa may gipanukaran sa ato ang Korte Suprema? Para kuno malikayan ang mga sitwasyon nga ang mga luoy ang mga Pinoy ba nga makaminyo og mga foreign na mga bana or asawa. Best done. Unya ang ilang foreign na mga partner makaminyo unya sila wala gihapon. Kay legally bound gihapon sila. So din ang gitan-aw sa atong Yeah, korte karon nga dapat mabadbad sila sa pagkatali. Okay, ang usa gawas daw na, ang usa di. Mahitabo ani dong irin sa basa-basa lang pod nako. Managhan gid ning mangitag mga afam. Musamot. Total kay na naman sila kapanukaran. Di ba? Ay, magka problema ta ni. Ay. Ako litas pilas. Dito ta magfile og diborsyo. Dito lang nasod. Lang nasod ta. Lain nasod ta kay for example Amerikano. Gina-honor man on divorce. That's divorce there. Agoy ka! No? Ang diborsyo nga obtained abroad bisan na basta kay dunay mutual agreement gina-recognize na sa Pilipinas sumala sa Supreme Court mga kasama. So sa ato pa din gihatagan na nagibog atong day Maisel. Yes. Kay naman ko'y insidente gyud dong erin para aning kaso ni Ruby Cuevas nang. Nga unsa daw na ilang kaso? Kinsa na kaminyo og Japanese national. Okay. Si Akihiro Sono. Dito sa Quezon City niadtong 2004. Okay. Diri sila naminyo. Diri sila gipagkasal, nagpakasal. Okay. Magkasinabot kay Japan. Di man sila nabuwag. Di man sila nabuwag diri pa o dito na sa Japan. Ibit-bit nila sa Japan. Okay. Medyo nag-deteriorate ang ilahang relationship. Nagsawa. Sa dihang nag-relocate sila sa Japan. Dito So sa nag-uban Japan. sila dito. Okay. Nag-deteriorate, nagsinabot na, you know, kay lahi po lagi istoryahan na sawa. Mao to nga nag-divorce sila, no? By decree of mutual agreement dito sa Japan. Japan. So nag-issue karon ang Japanese Embassy og divorce certificate. Okay. No, aning arrangement. So, tungod ini ang Regional Trial Court sa Philippines nag-issue pod og judicial recognition sa ilahang divorce. Nga gitugutan na karon si Madam Ruby Cuevas nga magminyo og laing binuhat. So sa ato pa legally kuan na siya single. Gawas no. Na siya kana na ang sa buo sa balaod sa ato ang nasod Pilipinas. Yes. Gawas no na siya nga makigminyo og laing binuhat. Puli na itong iyang bangang hapon. What can you say? Isip usa ka Filipino unsa may ikasulti nimo?